Sanglit gibanhawan kamo uban Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atuas sa langit, dii naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo o inigpakita niya. Makita usab kamo uban kaniya o mupaambit sa himaya niya. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Sama sa pagpakihilawas, kalawayan, kauwag, kadaotang kailiton, o kahako, kay ang kahako usa ka paagi sa pagsimba sa Diyos. Ayaw kamo pamaka, kay ihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang kinaiya. O gisulod na ninyo ang bag-ong pagkatao. Mao kini ang bag-ong tao nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbuhat. Sumala sa iyang kaugalingong dagway. Aron masayod kamo sa himpit mahitungod sa Dios. Tungod niini wala nay Hudyo o dili Hudyo. Mga sinuli o dili sinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon. Kay si Kristo mao